Paseo de Santiago. O karon una natong destinasyon diring dapita sa Mailigan City ang kining Paseo de Santiago. So, ali, uban ta. So mao ni ang unang musugat sa imuha. So tanda na og pastoryo ang lahang design. Ay fountain. Dito sagad ng gusto ng ani. Ini tanda ka ba ko na ay naghulog og sinsulyo tapos mag-use. Lahat di natin nakita. Karon na din basin ko og bawal so inanta mag-imo kay makasab-an ka. Oh, wow. Ay, sit down. Sit down ko. Ha? Wow. Piling nimo nga naagi ka sa laing nasod, no? Kung naa ka din sulod sa may Paseo de Santiago. Ay, ikaw. Sige, ikaw. Hi. Okay, Jan. Jan. Hi. Nako, napay ba no? Mao ni ang palibot, no? Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.